Padayon ang paglihok sa Bagyong Ada sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ulahing nasiplatan ang sentro niini sa gilayong 325 kilometers sa Giwan, Eastern Samar. Sumala sa pag-asa posible gihapon nga moduol sa Eastern Visayas ug Catanduanes ang Bagyong Ada karong weekend. Una kini mag-recurve o mulihis og direksyon. Disa ka ang wind signal number 1 sa eastern portion sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, eastern portion sa mainland Masbate, lakip ang Tikaw ug Gurias Island. Lakip sab ang northern Samar, eastern Samar, Biliran, northern ug central portion sa Leyte, eastern portion sa southern Leyte, lakip ang Dinagat Islands, Siargao ug Bukas Grande Islands. Gawas sa Bagyong Ada, padayon ang epekto sa hanging amihan. Base sa datos sa Metro Weather, taas ang tsansa sa halapad nga pag-ulan sa Northern Mindanao ug Caraga Region. Dunay kusog nga pag-ulan nga pwedeng magpabaha o magresulta sa landslide, busa mahimong alerto kanunay mga kapuso.